diri sa Northern Drug nga side. Ginoo ko ay andang naunta ning ulan ay murag dugay-dugay naman niwa kapisting aning baha nga naabot diri. Pwede ra dayta diri mo agi oh. So, Northern Drag, dili na siya passable. Northern Drag niya siya nga side. Dako ay, nalapasan na gid ang island. Itong furniture diya. Dugay-dugay naman gitawa patilaw anong baha oy. Sige maluksan diri sa Northern. Sige pagtakuan ang tubig. Tubo. Motor trade. Matalit ang mga. Ano pa sila? Nakakit pa. Wala man gi-expect din mo. Dito sila karon gabi eh. Uy, Ilan ka lang pala bilang sugaton. hindi makaya eh. Ano sa Northern Drag na side ako ano yan, lapasan din ang kuan ang island. Kung gikan mo palengke, makaagi mo diri sa muliko diri sa convenience store. Agian pa diri. Pero di nakalusot dito sa may Northern Drag na side. Ay, unta mahunong ng ulan no. Di makaya dia oy, lawom. So, ano siya update diri.